Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Mayong buntag, good morning sa tanan nga nagtanaw kanato karon. Welcome sa GMA Regional TV Live. Inyo makita Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Welcome mga kapuso sa another day to be inspired ug laing kahigayunan. Kita magpasalamat sa tanan nga grasya nga atong nadawat. Life is still beautiful. Taliwa sa mga pagsuway. Good morning, partner. Good morning, partner Nix. And good morning sa atong mga kapuso nga namahaw ning mga orasa. Welcome na usab sa ato ang morning program. And daghan kayong salamat sa padayon niyong pagsuporta. Laing adlaw ug laing episode sa GMA Regional TV Live ug kami nang hinaot nga dili mo pulan sa pag-uban kanamo matag buntag Lunes hangtod sa Biyernes. O karon atong sugdan ang atong kabuntagon with some positive vibes. Kay kun mahilig ka mo musayo mga kapuso, unsa pa inyong gipaabot, apil na mo si GMA Regional TV Live Dance Challenge. Ang iyong buhaton, gamiton ang music sa ato ang programa ug pagbuhat mo sa inyong mga kaugalingong mga dance steps diha. Sama na lang ni ining gibuhat sa grupo sa mga batan-on nga ilang gitawag ilang kaugalingon og taga Kawayan, Butbuton nga taga Magdugo, Toledo City. Let's watch this. Pagkanindo sa performance o klaro nga gipreparahan gyud to nila sil. Oo, walay pamutbot. May kay manayaw ang mga taga Magdugo, Toledo City. Kung gano'n motingan silang grupo ato ng sayran. Mga kapuso sa Manila, apil na mo ipadala ang inyong video sa FB page din sa GMA Regional TV Live. Ilakip ang inyong mga pangan ug lokasyon sa kahigayunan nga makita ang inyong talento, ang inyong kaugalingon din sa telebisyon. Tara na, apil ug ipakita ang inyong kahanas sa pagsayaw. O karong buntaga mga kapuso, atong mahinabi ang real life couple. Atong mga kapuso, Ricardo Cepeda and Marina Benipayo ug sayranta nganong hashtag couple goals silang duha. Ug atong ilailahon ang usa ka mag-uuma nga nagmalampuson sa iyang naangkon nga mga achievements pinaagi sa pag-uma. Ug atong kumustahon ang nabantog nga singing priest sa Sugbo, si Father Jonas Mijares sa iyang kasinatian human maigo sa COVID-19. Karon mga kapuso, mahinabi na nato ang couple nga sila si Ricardo Cepeda ug Marina Benipayo. Hashtag MyForever, mga kapuso, kini ang gipamatud-an sa celebrity couple nga atong hinabion karon. Sayranta ang relationship goals sa models, entrepreneurs, and actors, Mr. Ricardo Cepeda and Miss Marina Benipayo. Maayong buntag po, Sir Ricardo and Miss Marina. Welcome to GMA Regional TV Live. Maayong buntag! Maayong buntag sa inyong lahat dyan. And welcome to GMA Cebu Regional TV Live! Yes, welcome po kayong dalawa dito. Kumusta na po kayo? Okay kami, okay naman. We are so fine. We are very fine and sana din lahat kayo okay na okay. Sir Ricardo, Miss Marina, hashtag couple goals po talaga kayo. Kasi you both remain very youthful. You're such a gorgeous couple. I mean, I saw you when you were here in Cebu dati pa. And my gosh, how to be you po? Please share it with us. Ano yung mga sikreto? Tawa lang ng tawa. Pero meron kaming kasi, I think we both have humor all the time. We always laugh about a lot of things. We try to see the bright side of everything. And parang... Lalo na ngayon na, di ba, mula nung lockdown,
was the quarantine dito. Talaga it was a test for the two of us. And we realized, oh yeah, I can get stuck with you forever. Parang buti na lang ikaw. Buti na lang ikaw kasama ko. How do you keep the relationship strong po after all these years? When we met each other again, na reunite kami, parang it just made it better. Yes. Na cliche na hindi completely. I mean, ano naman, di ba? Sabi ka nga sa usual, wala namang perfect relationship. But we think we are perfect for each other. And nag-artista ako, so hindi kami nagkita for how many years. Nung nag-artista din siya, nagkasama kami sa isang teleserye. Wow. Hello, old friend lang eh. Pero there was no romantic ideas or anything. Sinasabi ko nga lagi, pag tinatanong kami kung ano yung advice, di ba? Ang lagi ko sinasabi, yung one of the parang sa akin, no, number one pillar of relationships is expectations. You know, I mean, you decide to go into a relationship, kasama na lahat yun. Ano po yung masasabi niyong best moment po na nangyari in your relationship so far? Alam mo kasi kami, more of what we find our best things is when things happen to the kids. Yung parang si Joshua nagka-scholarship sa school, si Mark na tanggap sa PAO, Yung mga, the girls got their jobs. Parang natutuwa kami for the kids. yung mga best namin is actually whatever good happens, yung mga achievement ng mga anak namin. Hanggang ngayon, nag-iisip pa rin ako ng best. Siguro, pag nag-uwi siya ng choknat, Yum! Pwede. Or baka po pwede, ganito na lang po ang question. What do you think so far, what will be, ano pa yung best that is yet to come na mangyayari po sa inyo? senior citizenship, Libreng movie. libre movie, tsaka popcorn. Yes. Actually, before quarantine ng COVID, yun lang yung trip namin, yun lang yung date namin. Manunod kaming latest movie. Time po, let's talk about your love for acting and your latest project together, ang Descendants of the Sun. Ano ang mga hinahanda niyo po para sa mga viewers natin? Sa taping naman, because kailangan daw yung, may sinasabi sila yung wag masyadong babad sa certain area. So kailangan paspasan yung taping. So natapos namin yung 6 weeks of work, 6 weeks worth of episodes in 7 working days. Na normally dapat ilang buwan yan. So kailangan lahat ng artista, alam mo yung acting mo, alam mo yung lines mo, alam mo yung lahat ng gagawin mo, alam mo yung continuity mo, sunod-sunod. Please thank and invite everyone po to watch Descendants of the Sun, ang mga bagong episode po. And of course, your social media accounts. Salamat po sa suporta ninyo, sa panunood at pagsubaybay dun sa Descendants of the Sun. Nagpapasalamat kami lahat sa inyo. Thank you so much po. Hope to see you soon here in Cebu. Yes, thank you. Thank you po. Hinaut na kapuso nga na-inspire ka mo sa Second Chances at Love nila ni Mr. Ricardo Cepeda and Miss Marina Benifayo. At tangiun niya ang latest project nila, ang Descendants of the Sun, the Philippine adaptation. And more stories pa sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Alik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karong buwan sa Nobyembre, gitimaan sa Department of Agriculture dito sa nasod ang National Rice Awareness Month. Pamaagi kini aron mahatagan og gibug-aton ang atong mga farmers sab nga maoy naningkamot nag-uma aron maka-provide og pagkaon sa atong talad kananan. Karong buntaga, mga kapuso, atong pakisayran istorya sa usa ka rice farmer sa Bukirang Barangay sa Cebu City. Kumusta sa ilang kaagi niini o ilang sakripisyo sa ilang panguma. Maistorya nato, mga kapuso, karong buntaga si Sir Adonis Atuel. Good morning, sir. Good morning, Sir Nico Sereno. Daghang salamat, May sir, buntag. sa pag-uban kanamo sa karong buntaga, sir. Nagdako gyud ka, sir. You were saying na nagdako gyud mo sa inyong pamilya nga nanguma na gyud mo, sir. Oo, sir, gikan pagkamatngon ako buot, sir, hantod karon
padayon ming nanguma sir. O kumusta man ang harvest karong panahon na, sir? Sir, murag karong panahon na sir, dili kayo ingon ta nga ambudas siya ang atong harvest karon sir tungod sa atong giatubang La Nina sir. So grabe ang pag-ulan diri sir sa mga vegetables sir, murag dili kayo gid siya mo kuan sir kay kung makatano man sir, madaot ra man sir, mga lata lang sa uwan. And whereas sa rice sir, okay ra kay ang among humay diri sir karong panahon na. Karon nagsugod nag-harvest ang atong mga rice farmer diri sa barangay Kabinokot. Mga pila ka hektaryas na, sir, ang kahumayan nato diha sa Kambinokot? So sir, dili na kaingon nga daghan kay sir kay tungod kay gi-convert ng mga uban sir, gitamna naman og mga Bermuda, fraggrass para sa landscape sir. So naa siguro sir sa mga 10 to 15 hectares na lang siguro atong habilin nga rice area diri sir. Matamnan og rice. Yung kagaganiha, sir, nga bata pa mo namatan ninyo buot, sir, mutabang gyud sa bukid sa pag-uma, sir. Unsa kalisod, sir, ang mga sakripisyo, mga struggles nga inyong giagian? Kasuway pa ko ato sir kato sa unang kuan sir among gigamit sir kato pang kinaraan sir katong sudlayo na sir paglapok sir. Grabe ka pait sir. Napay daghang mga alimatok magsigpamaak sa imong BTS sir. Grabe kalisod ang mga mag-uuma sir. Dire aron lang maka kuan para paggaon ug makabaligya sa merkado. Mo nagingon nga kinahanglan jud atong daygon og pasalamatan ang sakripisyo sa atong mga farmers, Sir Adonis. So maugid sir kay grabe ang sakripisyo sa mga mag-uuma sir para lang makakaon ang katawan. Kumusta man presyo ron sa bugas humay, sir? Yuminto ba or mao ra gihapon? Diri sir maura gyapon sir mga nas 40 to 50 sir pesos per kilo. Usa sir sa nakahisgot naman ko gaganiha sa National Rice Awareness Month. Usa sa katuyuan ani sir sa atong gobyerno sama pananglit sa DA, Department of Agriculture, nga hatagan nyo to gibugaton sir ang rice kay may staple food maging Pilipino nya. Ang uban ra ba kuno sir murag maingon ta mag-usik-usik, dili kay maka-appreciate sa kanon sir sa bugas humay. Unsay murag mensahe nimo sir sa mga tawo nga makaingon ani? So ang ako siguro mensahe sir sa mga tao nga kuan wala maka-appreciate sa atong bugas humay, so atong ging i-value aton atong kuan atong bugas humay kay dili sayon pagpanikamot sa mag-uuma din ato lang usik-usikan. So then ato sang una-unaon nga daghan taon kayong mga kaigsuonan nato nga naa sa mga asiras nga wala tayo gipangkaon din nakita nagusik-usik lang tao sa atong mga pagkaon daghang kay maglungag ta daghang kay sobra, so sayang. Dako naman jud mo aning panguma sa inyong lugar, sir. Unsa pod so far sir ang mayong kalambuan sa inyong kinabuhi sa pamilya gumikan ni ining farming, sir? Daghang kay sir nga nahimong tabang sir kay mo ni silbi sir nga gigamit sa akong mga ginikanan sir aron makalampos mi pag-eskwela. Dayon sir pangkuan sir nami mga yuta pod nga napalit gikan sa pagpanguma nasa may mga sakyanan dayon nakapalit sa may kuan sir mga kining mga gamit sa makinarya para sa panguma sir. Then usa sa diri kanang ang atong mga mananumay ba wa na kaayo. Mao ba cons nga naman nang langyaw o nanguan? Una narbaho naman sa syudad, then ang uban ng eskwela nangakuha na di sama sa una ba nga panahon nga mag-ilog pa sa mga tamnanan. Kay manag-away pa kay gamay ang ilang kuan sa tamnanan, ang ilang matamnan gamay ra. So karon wala na wala gyud. Gamay na lang kayo mananom. Minus na lang mananom ron? Minus na kayo mananom. Kay ang uban kay nga professional naman ang uban nangadto nang narbaho syudad. Cons, finally mensahe lang nimo Cons, National Rice Awareness Month karon, gikan pod ninyo nga mga mag-uuma mismo unsay imong gustong ipaambit sa atong mga viewers nga mensahe, Cons? Dili na ta mag-usik-usik sa atong mga kanon, labi na sa mga sir sa mga restaurant nga ato makita nga daghan ra jud kayong biyaan nga mga sobra salin. So akong gihangyo ang mga kuan mga katawhan nga dili lang ta mag-usik-usik kay dili lalim sa mga farmers sa pagpaningkamot para maka-produkto o sama sa humay. Alright, magpasalamat mig dako Cons sa inyong pag-uban kanamo gikan sa Kambinokot, mga kapuso, konsihal sa barangay ug proud farmer Sir Adonis Atuel. Good morning, sir. Good morning sir. Salamat sir.
Daghang salamat. Mubalik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso karong buntaga sa talagsaon nga kahigayunan makauban nato ang nabantog nga singing priest dinhi sa Sugbo. Pangumustahon nato siya kay murag karong bag-o do na sa Denshegi undergo nga health issues. Kumusta naman? Makauban nato mga kapuso si Reverend Father Jonas Mijares OSA. Good morning, Father. Good morning, Nick. Oh, ako'y mangumusta nimo. Salamat bitaw, Nick. Pag-invite yun ako. Oh, wag yun ako damhani. Oh, pagtawag yun ninyo nako, sus, wag yun ko na yung mubaliban. Labi na, ikaw ang akong nakabukabildo. Karong buntaga. Oh. Daghan kayong salamat, Father. Murag privilege na ako nga ma-interview ka kay murag ilado na kayo nga pari din sa Sugbo. Kumusta man ro panahon na, Padre? We learned nga murag unsa man to na naigo ka sa COVID-19, Father? Actually, ang naitabog yun ako ato, Nick, nag-suffer jud ko ba og kanang strong symptoms sa COVID. Pero kaluoy ko sa Ginoo, milagro hitabo sa akong kinabuhi kay pag kuha na ko sa rapid og swab test gikuhaan ko, negative ang iyang resulta. Unang adlaw gyud ako to, Nick, kanang nawa ang akong imaho ba. Ang two senses nako, ang sense of smell o sense of taste mo inawa nako. Nya worst sa akong case kay ultimong tubig baho para nako. Unya take kong medicine kanang idigwa nako. So grabe ang nahitabo. And then the following day, sakit akong kalawasan. And then the following day, ang nahitabo nako, galisod na yung kanang ang ginhawa, sense of breathe nako, difficulty to breathe. Ako jutong nagian. So mao tong gidala ko guan nila sa doktor for rapid test, no. Nya nahitabo, negative siya. Nangayo ko pag-ampo sa akong mga kaila, sa akong mga higala, mga paryente, mga tao nga murag na ipagpakabana nato. And then ang anak ko milagro mo ni tabo, Nick. Ang last nakakontak nako si Tatay Dudong Limchua. Pero dako gyud pagsalig niya. Tatay Dudong is a real good man. So iya kong gi-pray over. Now, while he was praying over me, ang akong imagination yun, mura ko gatungas og bukid. Nya sa tumoy sa bukid, akong nahimamat ang kuan, ang divine mercy. Ang iya kong gisulti, di tumura. It was really the divine mercy. Christ good ang mihawi sa mga kamot. From now on, coming from his mouth, from now on, Father, nahimo nang murag healing hands ang naani mo. Umabay, emoji ang giingon. So pag kuan na niya, pag off na namo, few minutes ago, it's like 2 minutes, 3 minutes, bibalik ang akong sense of smell. Sense of taste also. Nasimutan ako ang mangga sa akong atubangan, unya ang kape sa akong kilid, unya di mga gamay pagkaon. So akong giinom ang kape, gikaon ako ang mangga, gikaon akong duty nga pagkaon. Unya kunam ko, nakahila ko tungod kay kong Lord, salamat kayo. Kaya di na dyan ko makatuabi na kung mauna ni matudas na. Huwag katon hitabo, pinagi sa gawom sa pag-ampo. Ang gawom sa pag-ampo, ma-audio to nagluwas na ko. Wow, pagkanindot unta ma-inspire ato mga viewers. Father, anita sa imong talento, Father, kay nakuryoso lang mi. Growing up, Father, dihang nadiskubrian nimo nga gifted ka na imong talent sa pagkanta. Unsa man si Father, did you ever dream of becoming a recording artist, a performer before, Father? No, I did not. Ang kaos sa mo, ang pamilya dyan na mo hili kayo music. There are two things nga mo nag-incline ang family na mo, which ako dala-dala po na po. One is sports and the other one is music. So sa moingon ko sa bata pa ko di ko mingo gamay pa ko kay hangtod karon na makita gyud nako, kay gamay lagi hapon ko. So, sa bata pa mi kung ano na dyan sa parents nga pakantaon na sa tunga at the age of 5 ako gali nakapatong na kong stage. May offer ang among rector nga, how about studying music, Jonas? Nga na siya pa.
O sige, mo tong eskwela kung Conservatory of Music that actually ni didto gasugod jud siya ni everything kanang mingon ana sa music concert na because to be the Conservatory of Music daghang kag mga opportunities. Kung pangutanon ka na mo unsa kunoy kanta, Father, that would best describe imo gibati karon, Father, o pwede ba kanamo pasampolon sad? Walk on, with hope in your heart, if you never walk alone, Yay! Thank you so much, Father. Murag palaran kay nga imo minggi kantahan karong buntaga. Panapos, Father, in closing, mensahe nimo sa atong mga kapuso nga nagtan-aw karong buntaga. Walay imposible sa Ginoo kining mga pagsuway nga miabot sa atong kinabuhi, kining tanan mapakgang ang COVID mapukan kung kitang tanan magkahiusa diha sa atong Ginoo, magamputa. We have to be united in one God. Señor Santo Niño. Daghang salamat, Nico. Daghan yung kayo salamat ninyo. Daghang salamat dyan sa inyo, kapuso, papilin sa mong matarong, sa pagsibya, o sa mga mayong balita, sa iyong pagsilbi, sa makatauhan, kini usa-usab ninyo kahigayunan o mo ni kini taytayan ninyo sa inyo sa pagserbisyo, saktong pagserbisyo, matinud-anon nga serbisyo ngadto sa atong Ginoo. Thank you so much, Father. Og we're so blessed pod sa imong presensya karong buntaga. Daghang kayong salamat, Reverend Father Jonas Mijares. Daghang salamat ni. Salamat, Father. Alright. Sa Biztalk, mga kapuso, ang real-life couple nga si Ricardo Cepeda ug Marina Benipayo ang atong nakauban. Mipaambit og mga relationship tips alang sa atong mga couple diha. Ug giusasab nila pagpalambo sa ilang panag-uban labi na karong panahon sa pandemya. Samtang nining kasaulugan sa National Rice Awareness Month na ila-ila nato ang rice farmer nga si Adonis Atuel unsa mga sakripisyo nga ilang giagian mga mag-uuma sama kaniya aron lang maka-provide og pagkaon alang kanatong tanan. Ug sa katapusan na ila-ila nato ang giilang singing priest sa Sugbo si Father Jonas Mijares. Doon na sabchay giagian na taptan di sa COVID ug giunsa ang pagpaningkamot ni Father aron makatabang sa iyang gisilbihan nga parokya. Mao nga ning Rice Awareness Month silunta ma-appreciate nato, ma-value nato ang atong mga gikapangkaon no, ug ang sakripisyo nini. Mao jud, it's a good reminder mga kapuso nga dili ta mag-usik-usik sa ato ang mga kanon ug sa tanang mga pagkaon in general. Oo, kay hilabihan kadaghan ang mga nagpreparar og naning kamot aron nga maka-serve na ini. Sakto, daghang sakripisyong giagian kini ato ang mga bugas ug ato ang mga kanon sa ato ang mga panimay. Busa mga kapuso, karong buntaga aduna kami ibilin nga words to ponder alang kaninyong tanan. Hardships often prepare ordinary people for an extraordinary destiny by C.S. Lewis. Sa mga gustong mulantaw pagbalik nimong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Sa among YouTube channel sa mga kapuso, please visit and subscribe sa GMA Regional TV. Daghang kayong salamat sa inyo padayon nga pagsalig pag-uban sa programa. Daghang salamat mga kapuso nga nag-uban na usab ta karong buntaga. Busa sa mga next mornings to come pa mga kapuso, mag-uban lang gayud ta dinhi si GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always, kapuso.